My question is, mahatungod sa mga minatay, unsa man di ay pasabot anang sulti sa Biblia na mubalik ang espiritu ngadto sa langit. Okay? Now, atong tanaw ni Igsoon, kaniiyang yung mubalik ang espiritu. Ako nagunahon na Igsoon nga, siya nag-refer sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Kaya na may gisgutan nga espiritu. Bantayan nato Igsoon. Kaya ngayon, muna usahay nga, daghang mga pagtulunan nga naa sa Igsoon nato sa Roman Catholic, na ay pagtulunan sa Protestant, nga naglibog sila, unsaon nila paggusay kung unsa man ning kalag, unsa man sining espiritu. Nga ang kalag dili mamatay. Kaning espiritu unsa man sad ni siya. Meaning to say, ini kamatay sa tao, magawas ang kalag, unya magawas ang espiritu, so adunay duha. Unya kanang duha, unsa man na sila, mag-away ba na sila? Magbulag ba na sila? Pwede mo suri ang kalag, ang espiritu magpabilin, ang espiritu mo atog langit, magpabilin ang kalag, nga na ba? Mabitang nga daghan kay mga tao nga naglibog niya nga pagtulunan Igsoon. Masulban na Igsoon kung walik ta sa Hebrew. Okay? Now, Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, nag-ingon dinhi ang mao nga balaang kasulatan. Atong basahon. Ingon siya dinhi, og ang abog mobalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto, og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy nagahatag niini. Unsa gingon dinhi Igsoon? Ang abog nga mao ni ang atong lawas mobalik didto sa yuta ingon sa kaniadto, kay kaniadto gibuhat ng tao gikan masabog. Genesis 2:7, di ba? Now, nagyan dinhi og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios. Unsa man nga espiritu Igsoon? Kini nga word nga espiritu gikan kani sa word nga ruach. King ruach Igsoon meaning hangin. Life, kinabuhi. Kabantay kay Igsoon, balik ta Genesis 2. Unsay composition sa kinabuhi sa tao? 2:7 na ingon. O giomon ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi. Gininhawa, hangin, kinabuhi. Muna gitawag na tog ruach Igsoon, meaning to say, ang tao gikan sa abog, wa pay kinabuhi, hangtod, nga gihoypan sa buho sa ilong sa gininhawa sa Dios, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So, dust plus breath of life equals living soul. So, ang tao, dili siya matawag og adunay kinabuhi kung mawala ang hangin sa iyang ilong ug sa iyang baba. Nga mauna ang wind, mauna ang life. Okay? Ngano, naday hangin din atong ilong. O kanang hangin sa ilong, mao man gitawag na to ruach. Okay? Tanaw na to Igsoon. Dini sa Job 27:3. Atong tanawon. Dalikteta na to. Job 27, versikulo 3. Okay? Nanaw na to din ingon. Nagingon siya diri, og akong basahon. Okay? Ingon siya diri. Kay bug-os pa man sa akong kinabuhi dinhi kanako, og ang espiritu sa Dios ania sa akong ilong. Ruach. Ang word nga luak, hangin. So, meaning, ang espiritu naa sa akong ilong. Unya, ang kahulugan hangin. Sa ito pa, ang hangin naa sa akong ilong. Unya, ang hangin, mao ni ang kinabuhi. Sa ito pa, pag-ingon ka ni Igsoon nga ang abog, mubalik sa yuta, og ang hangin nga mao ang kinabuhi, mao na ang life, mubalik sa Ginoo kay mo man ay hinulaman nato nga kinabuhi mo bitaw nay mamatay mingon gikuha na gyud ang atong higala, ang iyang gininhawa, ang iyang kinabuhi gikuha na sa atong labaw nga makagagahaw nga mo'y nagpahulam sa ato niana. Okay? So mo na ang word nga ruach nga hangin, mo na siyang buot pasabot, life, mo na siyang buot pasabot Igsoon. So ato nakita nga mao na ang kanito ura atong tanang sa kabersiko. Salmo 146, okay? Psalms 146 verse 4. Ato makita diha kung unsay giingon sa balaan kasulatan, okay? 146 verse 4. Ang uban nga dili makasunod, isulod lang ang bersikulo ug tapos sa mong programa basta pagbalik kung nabagid sa balaang kasulatan. Mo nagingon, mugula ang iyang gininhawa. Unsa ni sa Hebrew Igsoon, ruach gyapon. Mugula ang iyang gininhawa sa yuta, siya mubalik. So kung mamatay di ita, mubalik ta sa yuta. Kaya mugula ang atong gininhawa mo ng ruach, mo ng hangin. Dini Igsoon, ang yan translate, gininhawa. Pero the same word na ruach,
sa gisgutan dito sa Ecclesiastes 12:7, mugula ang iyang ruak, mugula iyang gininhawa sa yuta siya mubalik, ni anang maong adlaw mahanaw ang iyang huna-huna. Yan ang adlaw, mahanaw ang iyang huna-huna. Sumuni ang giingon sa balaan nga kasulatan. Okay? So, daghang salamat niya na ang imong pangutana,